Na ginuko dyan gipangutan pulis nga dyan nabatay ka nang naibisensya. Wala basir. Yung pulis tanat ato sa atas kuan na munisipyo. Hi guys, ako na po ni si Reverse. Karon dayang adlaw, Bernes, February 18, 2022. Dabaw. Kulbaan ko, grabe kulbaan na, nangurugusog ko. Kukasabot ang bati. Kameras aliana dari nabilin. Kasi nanay si tatay Thomas lungsod na sa legiad to. Nangurug ko kay yung tawag mas plorami. Nga aksidenten ko na disgrasya. Ikulbaan lagi ko. Tawag si plorami ni Ate Flor de Lisa. Ngay ipatos dyan sa munisipyo ka na disgrasya. Anza nag ko kay agsi tatay dito na ba ni sakay sa motor ni dyan bawag na ang saka to sila. Kusabot ang bati dyan nga nagdito ko. May bawaan na ni karon ay naguli. Unsa dito yung nahitabo nila, Ginoo ko. Madyo naman taguan. Panlipdan na ginuubang nga warantay na wan na unsa. Panlipdan sa Ginoo lagi nga warantay na unsa sa ilang kalawasan. Sa ikulbaan ko. Ikulbaan na ko kaadyo ko sabot ang gibati. Si Flora may tawag dari. Isang gipahibaw si Ate Flor de Lisa. Nga padaliin ko no. Ipato ko dyan sa munisipyo. Si Ate Flor de Lisa, taranta na po to. Kaya nagdali. Si Queenie na pinipahibaw ni Florami. Nga patawagan lagi may dari kay kuha ba pag signal dari lagsanon. Diyan si Ate Flor de Lisa rin natawagan. Mauto nga si Ate Arang na panglay dali. Ingang for nga gibanggaan lagi kuno sila. Napiang kunog tiil ni tatay baw. Baw. Ay, Ginoo. Kamera aliana dari nabilin. Kaya to aman sila dito. Iglag to bagang daghan. Nalisag naman ko na lang dandan sa una. Basta lagi nga na makahibaw kong na yung madisgrasya. Wajud, nunod kong babuang pud. Di na kumahilo na lagi. Basta nga na makahibaw kong na yung madisgrasya. Matarantan ako. Karena dyan sa una kuha pa na isang edad 16 siguro to 15 darisgasya na pud na ara po nang kuha na nagtulis nga taranta po ko dagan po ko to sinilas gibanggaan po to siya po to siya gibadleng lahi man na siya kay basta tang init kay magpajong-pajong man na artik ajo magmotor unza usara kang kamot ihawid sa manubila agasa ihawid sa pajong unza kay mo na drive mi siya dito na sa boss unza kay wa man siya nakabantay kay nagpajong man nga na isang dari kay na tambunan man mao to gibanggaan grabing dako agsamad sa isang tiil mao tong kabangbuang na pamigda sa kuan sinter amang gipatahi ang nakaasisag sa man sa tiil, ugat nga naputod. Mautong usapot sa kabuan way lakaw-lakaw. Ang karon lagi gibanggaan ko nupod. Ba gaan na ko kaadyo. Ang saraming alya na mga anog na sila. Ang humaton. Buat pa kong nanay tatiri. Dili pa alya na mukha unog, pas nanay si tatay. Palitag may los na sining tatiri ka. Di ko kakauban na ni. Nidang nga may ludiha. Imbestiguang na ang sa katong tiil. Inga na bag purami nga napiangan kunog tiil. Si Florami tos tagbilaran. Gahapon na to sila kay gipa-check up lagas kuan. Undoy. Unang kamera darin sa. To alagis na nagtatay sa lungsod ka nag-iasikaso. Nja ag motor ni dyan kay sara may masakay. Nja nisakay ni Manuroy sinanay nja kadyan si tatay.
Diyan kay gibanggaan lagi ko no. Bawo ka sa pining bangga. Karon ni may bawo ni nagulit nila ug unsa jud. Naguan ako kaadyo nang ngarag dagang tuhod. Ngadi masabot. Disgrasya lagi di po na mahibawan nato sa atong kinabuhi. Mo nang makamping lagi. Makampo po kanunay. Wa po ko'y pantawag. Kaya gang ipaload ko naman. Pang internet ra. Mo po diri sa mananghilin. Muntong na sila ron. Apas ang tamis Aliana. Ansa kay kuan man. Di ba napag ko pwede mo lang kaw dari. Kada may kwarta gibili ni nanay. Paras ko ang flora may order. Ninguli lang mas kuan. Manuroy. Ansa. Si Janday ko nagibanggaan. Ansa ang nagbangga ni Jangan motor. Mao ko na natumba. Ipanlap dan tas Ginoo. Nibangga nga motor. Habag ko nga motor. Agatan sampa sa nga motor nga gagamit niyo. Nabuon sa. Maju galing kay wara jud day ma. Ego ag tiil ni tatay. Wara jud mapiang. Kaluy as Ginoo wara jud kay ara putong kagamay ng tiil. Wapa sila manguli at sa tong huwatan ug muli na anjar ko makaagna na sila. Day. Anjar ta mo kaagna na sila. Ang tuwa karon tatire. Naisda. Ang nabalit ako sa motor din dan tabot sura. O karana kay tabot sura man. Kuya Mario, Mana? Kuya Mario. Mana sila? Nayo nay. Inga mo pas parami agti kunong tatan na piang. Sakit lagi. Isipa lagi ni sa pagkuhan, batasang Ha? Agang bisipa ba sakit? sakit kuno. Diyan na sila. Kargawa po na ho. Ako nagkere-kere kinto kang toter. Di ba ang gawa po na kay? Abi ko para sa orang nga nasamdan nagkarugo-dugo. Simba ko. Imo po rin nagtil kunong tatan na piang. Ganyan sa matatay. Banggaan lagi sila sa batasan. Banggaan ko lagi. Kuya na tatay. Sila ako kay Kuya sa tay. Pagbangga, naamba ka pikastil. di ko ilawan ko. Katumuto ka na baskil, banjakan. Di ano Panaga. gusto ni Zanzan ta? Di ako Roy, sigiit nasunod lang. lang ka rin no? Nakita ka Roy? Nakita mo, nakakita ka? Nga naman tatay mong sipatay. Di ba ba lagi sila? Lagi ko. Ha? Hapit ko may kajabo. Ay maniud ko na ba Sugar ka bansak pagkatay. Kada magkakakita. Ikaw na bakit lumapak man. Tanawa to ganda ng tambutso. Hala, luwi lang motor dan dyan. Gaba nang isang miyo. Habang sa motor dan. Huwag ipadok. Nas, kota na nas. Pawan ki pawiling. Ah. Kasi kwarta rin. Arakul ba po na abi ko gaan sana kaniyong bus prami nga. Gipadali sa ate kay kuan kuno. Agtil kung tatay na piang ingon man. Kasi maniingon. Mata kuya til ka tani. Pagtawag ni prami. Kasi kung nabalik din na sungay. Bali, manibo. Ay man. Arakul ba na para wapo ko mahil na dari. Abi ko gaan sana maapas na tamis Aliana. Kuya wonde di kag magic tay. Laban na yun ang amigo. Mas nakatunong. Kasi pa ako nilani. Salamat sa Ginoo. Kaning log-log ng daghan. Kasi ate karang ito karang apod na. Mauna. Kinaminog anak ingon apod. Kanilaging anak na, di lagi maminog. Ay, inahan. Abi ko bag na pinagrakap ba nagkasmas. Intaon ko guys, ginuha ko gahang kurtuhod, nagprito ko, na ma. Human. Ako po nagkarkarapag ko kapil. Gima ka nabanggaan. Kaya nga pas. Si tatay Ate, ko. manggang kaniman nga. Tigil ko ng tatay, ginuha ko. Ngayon naman nga. Ngayon mas parang may pagtawag nga. Ate! Dali nga kaya ito. Dun sang kibanggaan. Til na tatay na piyang. Ingan makuno. Lagi no ko nga na. Pag til tatay arap tong gamadsa. Basi ka nga na. Naguna na. Gana na. Balik na makasimba ko. Balik diil. Simba ko. Simba ko lagi kay Oh, Ginoo ko. Salamat sa Ginoo. Thank you Lord. Grabe jud. Mama sa Ginoo. Kay gipala jud tatas ko anay. Disgrasya. Hag ako pag grabe kulbaanan ha pud. Grabe pas pro may makatawag pud. Dahil Roy. Ikaw pro may buhala na aksi dyan ang mubugan. Yung uli. Di mas pro may nga dali ate. Kasi dyan gibanggaan nagtiil nito tayo piang ingan man. Kasi ka mo tawag nila. Mga tao, siguro sa magkadaplis daan. Ano nga kulbaan na pud na kay kanahan ako sa una ko tong disgrasya nga nagpadong-padong sinsan ba? Katong naigi. Banggaan pud sa itong tiil na abhak. Kato guys, inglog par ko sa katipunan ako'y panty. Na, kakatawan ako. Gani hawa jud gamang gagawa jud na hatud dapat apas ang tamis Aliana jud. Madwa minute kay hinagbo.
Agapon nga na, ang pasineda ka, punsa, wala nagmas, gamot nga tarantan, amo nang gibanggaan mo, pero nasang hana kay, wala ko kaya bawa lagi. Tatay na iwan na tagay ka. Tama na to, salamat sa Ginoo. Grabe sir, thank you Lord. Kaya wala dito pasagdi. Gusto mag-birthday ni Muel tatire. Dugay pa ina. Alas na pa mag-birthday ni mo kuya Limuel. Mutarewa na ka mag-uray. Wa na. Ha? Wa na. Nag-uudi pa kaya na. Oo, pag-apil na yun. Nag-uray ka kapil na eh. Nagawa ko na sa kapil na. Nag-uray po ni sa kapil. Namutbot pagkadad ka, ikaw gibanggaan, yung awa na lang ito yung lambot so, nagbalik. Hindi, pagbase sa mga karinte. Ito sa panihan, ngayon ko rin naman ga. Kasi kung kaparagan, kung tiguang nagkarga, Padagan na, pautan sa tatay. Kung sabi, pagkasag padagan na ito nga. War ko na ito sa Kaikos Patrol. Ah, kaya sa ganito sa patrol eh. Sa Kaikos Patrol. Kaya naman. Ang kay kuha mong anong Gabriel ng motor. Ala. Dihas along. Mga ganun na natin yan. Apa kay mga nakagarag-garag ang to, nagsige ko bagot-bot. Ang itik ka rin siya. Kaya taranta ka kayo kay mas. Bako kang... Nadlo ko. Dito Dito ko kayo na, lupad ko kayo. Guys, nang basig na home. Doon na, may dad ang ambak mo na katil. Dakong si... Ano ang pakidong tail ko na? Ha? Ano ang pakidong tail? Oo, may natumba. Maori gadyo. Kaya dari kay Igog Digid. Na ah. Ning hilo biasa ni mo gukod. Dari kay Igog. Ni nga na, lagi dyan. Kami naman inaking hanaw na Di ah. rin. Liki. Aka na niliki, nawa na diha. Hala Mau ganing da sakpan sila kay dari man dyan ni kabangga, dari ka na. Ang isang unas motor niya na bangga. Kay Dan saan naman na dyan? Si tatay nagtungtong magdantila na. Dari man. Tilang nga naman. Talagdagan kay nga na, dyan sol puti dara Nagdagan ko nga na, si dyan ni Sulpo to ni nga nagbangga na mo. Abo, ang siso. Wala na, kami damit na, kulak na pwede magasto na lang. Adon na, okay na. Luwila, magasakay sa patrol. Abi na mo persona ka dyan? Masa mapagkasakay sa patrol. Mo lagi. Dali pas Gabriel drive, ina na pas wala. Wala ni sibat na. Sibat na jumat. Pero na kurasantan gibilin. Dito na sandan nagsipod. Kuan na sandan niya, mo na yan nang tabo. Pag-isakay siya dyan sa patrol, din sa mga. Puro ni Zah. Arang uwawa ko nung nagsakay siya sa patrol. Oo, syempre kasi masigin sa mga wow dyan. Dito ko na. Wala ito naluoy ko. Hala nga nung isa kayo. Wala nakakita na itong pulis ko yun, Lord, dyan. Kaya ilang mga idot Idot mas mo, sa mga mabalan. Kami nakakita. Mas mga Hindi mo ko nakakita ang pulis nga. Sadad ni mo. balik. Ginado ko na kay mga ning kwan di diha silang nagdagan na sila. Kato ka na may nakakita nga otoridad. Di sa Pareho sila. lang ito may impound dyan. Kung ilan sa itong gift. Nagdako sila. Nagkuhan sa itong nagdako ko. May impound. Wala gyud ikalubaan kay si Zanzan. Na sa lisensya. Ingan man Pagtawag nagabalik. pag itong lisensya. Na impas sila kay way lisensya. Kung na mura mo tong samot taghang kulba, ano yung Zanzan. Kuha na lang lisensya. Tanaw lagi ko sa mga kuha lang ano may lisensya sa Zanzan. Iguwa na si Good Drive ko yung license. Bitaw mo dyan may license ngayon makalusot-lusot ng doon. Naingan na Daw sa banggaan pulis. ka na. Isa man lang na kay lisensya yung Zanzan wala basir. Nata banta. Alam mo inaguban naman dyan. Kasi pati yung gapat na video, arang gazin ito, arang gazin kuan na. Wala na wala ko sa unahan na kay si tatay nang ingan motor. Ano ba tatay na ba? Ano mas tatay nga to mas parking na sa diha. Mamutsun mo ka, ano lang tanong tatay. Wala lang mo na, naghanang ko ang videohan, wala na lang. Nakatawa, wala na pagkabot. Lagi. Katawa ko sa tay. Naiingan lagi, ano mas tatay nga, ano mo lang sakay-sakay sa motor nga si Sarah Mangusa. Naiingan, nagporma, pagdagan naman si Lia, amin mi. Yung bisa, kinsa ba ka? Panang kamay-kamay Gabriel, ito rin pa dyan nagatong-atong. Pagsakay sa patron yan saka. Na ginuko dyan gipangutan pulis nga sana batay ka nang lisensya. Wala basir. Yung pulis tanad ato sa taskuan na munisipyo. Ito ang giina uban naman dyan. Kaya na siguro kag dakbo na. Lagi na Dakot na. Kung ano ni, dakot na. lagi na mo to nagkabombo ang kugchat hoy. Nasita na. Lagi daw pati ako nataranta. Kaya naman. Agaw nga na nakatuwa. Tawagis na tayo. Tawagis na tayo Monica. Ako ang sinugas sa munisipyo. At tos police station. Di ba naingan po ko niya tayo? Pero police station. Ag yun ni Purami. Dali ag titilito na. Kaya na siguro di ba ate Yan na ag tilito tayo na piang. Tana. Tay, isa may sakit mo ang tiil.
Kung nagtanong ko, Miss Lia, alam ni gas-gas gamay day. Mo nun siya, tagang purami ni tilipiyang. Sinatan ko lang. Sinatan. Ang Nabali naman ka. Tawag lagi na mabaling imbisip na ko. Tawagin siya na muli kasi tatay. Nagrambol-rambol naman siguro. Di ka nag kalbar-kabaan mo ko kay gidana mas dyan sa pulis. Pinaingan pag nakay lisensya lung. Ingay tawag dyan sa wala basir. Ala tara banda to sakay sa patrol. Yung po dyan uban naman sa. Parang gadyan ng kalba abitaw bawo gadyan nga may kalbaan mo gadyan ko. Kulba, magaling ko dari. Lagi sa